baka to sila, boss. Mutong ha to. Baya, di bita kasiguro ng kalakiya kay gipabutan dito ni mga hapon. Mahitabong dili sila mutong ha. Mer, ikaw magi akong pabotanan ni akong pusel. Ay naman, namasin rabiya po ko. Ug sa sunod pud boss, ay putik patakag pabotoan imong pusel. Nahibalog gid ka pen ug unsa ko kaputong pagkatawo. Ug dili ko makasabot, pabuto gid ko. Ay sorry, boss. Kanang ako asugyot ramon gud po na ako agon. Ay kog sulusugyote kung say buhaton tep. Kay gibarian ra kanako nag 3 mil lagi sina. Dili po lamang ang tatama sa ko, bossing, kay kanang ako asugyot rabiya. Ay sis, ay nasigtulo tabi jaw hana tip no. Basig ka pa ngayon kag akong idasok ning sumbuhanan na akong pusilan nimong babaron ug akong pabutan. Pero kontrol-kontrol po na imong kaisog boss kay maapektuhan sa atong negosyo ane. Utrop ng buanga ka mayong. Ug sa Gilo mayong, kay pila na katransaksyon ang hingagi nga puro palpak tungod nimo ug giun sa puna nimo. Sorry na good boss, igor mo gugahubad atong inyong gipanulte eh. Ises, hubad na imong kalaki nang ugon sa tong hitabuawan naman hinuon magkasinabot. Mao na minus-minus imong kaisog, buseng. Paghilom David. Karon ha, dili ko gustog mapalpak yun ang transaksyon na. Unsa di may buhato nato ani boss, aron dili mapalpak ning transaksyon na. Unsa man kuno? Nakaidiya? Ang maayo gid ani boss, minus-minuson gina imong kaisog. Sus, kagino ka dokyo gapangayo kag ipa-zoom na ako ni akong pusilan imong subuan imong baba. Na. Yate dugay na po kining mga tawhana. Unsa nang orasa? Oh, na sila, boss. Boss, na sila, oh. Boss, na sila. Kabalo ko David. Ay sig balik-balik ka. Oh, nganong dugay man kay mo? Ano? Unsa mayong wala kay planong mo tabang hare? Sorry boss. Asa to yung istorya? Unsa daw? Nganong dugay kaayo mo? Bakit ang tagal nyo? May nilakad pa kami. Naa pa may gilakaw. Unsa may labot na to ug nana sila gilakaw? Anong pakinatin kung may nilakad sila? Ano daw? Pwede bang mag-usap muna tayong dalawa? Yung tayo lang, walang sila? Pwede mag-istoryahanay sa atang duha, kanang kitara, kanang wala sila. Sige, pagdali ha. Sige, bilisan mo. Hanggaon sa pamangkahan ali na. Naman to. Dayon. Oh, naana po na. Naara din sunod-sunod ng tawana. Ano? Anong pinagsasabi mo? Ina ko na siya mayong nung nga dili pa sunod-sunod pa po yung rahana. Huwag kang sunod ng sunod, dyan ka lang. Ba't ako? Talari mayong nung harita. Unsa man ito istoryahan? Naman da ito. Unsay maman ta? Ipaari man ko nimo. Ay buang ka. Makigistoryahan man ka kanako. Nga na ba ko? Ay kugbuanga. Kugbuanga mayong. Ikaw nang gaingon ako hato kay magigistorya ka kita rang duha. Unsa man dito istoryahan? Di man ako. Oh. Naana po do bastos gid kani tawa nag-ina pa puyo nato uban-uban gyud. Tika lang. Ang sabi ko kanina, kaming dalawa ang mag-uusap. Anyari? Unsa na inyong istorya mayong? Ang giingon nako ganiha, kami rang duha ang mag-istoryahanay. Pero unsay nahitabo? Kamatay kawe klaro nimo mayong. Gipago-hago pa ko nimo ganihan nya kamo ra day mag-istoryahanay? Naala pag-istoryahan nimo na. Ano sinabi niya? Ewan. Oh. Naunsa naman po kag sunod-sunod ng animala ka na mag-istorya man kamo to ni mayong. Ha? Ang sabi ko kanina, mag-uusap tayong dalawa. Pero bakit panay layo ka ng
ka ng layo. Ay naman galing ka. Usay nusapay. Bahalag maglusapay mong mayong. Ang akuwag. Usay di pasabot ini mayong. Ano? Pagdali ko nuhana mayong no. Kaya dagan na kayong gipangsulti o kung sa'yo gipanulti ng tawanan eh. Nangyati ng kamo naman tayo mag-istoryahan ay anay. Giangin-angin ko ninyo. Unsa di ang gipanulta? Ambot ko sa gipanulti na. Basta kikutan ah. Ano bang sinabi mo? Di ba ang sabi ko kanina sa'yo, kaming dalawa ang mag-uusap? Oh, nan? Dahil sagot na ba na si ginusapay? Di ba ang ingon ako ganina, kaming duhar ang magistoryahanay? Gitagaan na. Kaya mo na akong lugar hato ganiharo mag-ainistoryahan. Ang ano yung sunod ng animala na? Binigyan ko na kayo ng oras para mag-usap doon kanina, pero bakit siya sumunod? Ano ba talaga? Ando na sana kami kanina para mag-usap, ikaw naman panay ipal. Tapos ito naman panay layo ng layo. Ano ba talaga ang gulo mo, ang gulo nyo? Unsa man yun? Naming hadto ganiha para magistoryahanay, pero ikaw, sige kag sinamo. Palayo. Unsa man yun? Libugay ka, libugay mo. Buang kamayong. Ug nahibaluan pa din kamo day mag-istorya hato ganiha. Di gihatagan na mo na akong lugar. Pastilan. Oh, nahala oh. Pag istoryahan mo na, taga na po muna akong lugar. Kaya ari me. Ali mo. Ano yun? Tara na, ayaw ata nilang makipag-usap. Boss! Usan naman pa. Taysa no. Ngano nang lakaw naman na sila. Yaw sa man din mo mayong. Inay! Nilakaw, kaya di man kuno kagunahan magigistorya. Baya galing ka mayong. Yaw sa man po din mo pag-istorya. Hoy, pabalik mo. Ay naman galing. Dali hari, tabagi kong pakuananan nila mayong. Pabalik ko na to na.